Mi-atubang sa publiko ang 18 ka mga Kanhi Sundalo or Kanhi Philippine Marines nga nagpa-ilang kaubanan ni Orly Guteza o gi-expose ang ilahang kahibalo kalabot sa anomalosong flood control project. Sa mahayag sab ni Attorney Levi Baligod, iyang gibutyag nga gipakita ang hulagway sa daghanang mga maleta sulod ang kwarta nga giingong gina-deliver sa mga mismong balay sa opisyales sa gobyerno. Lakip na dinhi ang balay nila Kanhi House Speaker Martin Romualdez, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug uban pa. Ato sa abogado nga moabot sa kapin 50 nga mga maleta matag delivery ang ginasakay sa eroplano ingon man helicopter. Ato maminang pamahayag ni Attorney Levi Baligod. Ang pagde-deliver nila ng pera ay gumagamit ng eroplano, gumagamit din sila ng helicopter. Ganito po ang mga dinideliver sa mga bahay ng ilang mga mambabatas. Gawas kang PBBM og Romualdez nahatdan sa matud pa ang ubang mga opisyales sama na lamang ni Makati 2nd District Representative Stella Kimbo. Kaya umaabot sa 805 bilyones ka pesos ang na-deliver sa maong mga Kanhi Sundalo sa kadaiyang opisyales nga gikan sa mga kickbacks sa flood control project.